nagsugod nagplastar ang mga negosyante para og jeep. So natungod na pud siya sa kuan mga amigos sa maong Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. naaday ta karon diri sa Colon Street, Cebu City mga amigos. Magsuroy-suroy na punta diri lang ta suroy kay mauman ni dool diri sa mua dito sa may puente. Ako ra ni siyang gilakaw mga amigos. Unya mao ni ang Unitap nya at bangan Unitap mga amigos doon ay mga namaligya o barbecue. Kanang barbecue mga sinugbang nga isda basta grilled na siya mga amigos. Mga sinugbang manok, kanang humba, baboy basta dagang sudan mga amigos, kanang nasilarang mga tinuwa, mga sinugbang isda sabon sa mga amigos. Nay dagang makaon diha, nasay balot, nanina balot mga amigos. Nay dagang kakanaan diha, mga siumay, basta busy kayo ang mga tao diri mga amigos kay nagatang sa ilang kasakyan. Naray mga gidiri nga mga taxi, bus, jeep ug nasay mga habal-habal mga amigos, napoy mga motor taxi like Move It o Grab. Trivia na ta mga amigos about aning Colon Street, Cebu City. Nya English ra ba ni mga amigos ha? Ato lang basahon gikan sa Wikipedia. Colon Street is a historical street in Cebu City located in the city's downtown. Colon Street is often called the oldest and shortest national road in the Philippines. It is named after Cristobal Colon. Kinsa kahana si Cristobal Colon no? Lain nato mga amigos, padung ta sa kuan mga amigos, padung ta dito sa 138. Sumao ni iconic mall mga amigos. Nya ang kilid ani mga amigos is ang Gaisano Super Metro. Rush hour ni siya mga amigos, maong daghan kayong tawo. Unya kanang naaday night market ani nga time. Medyo puno-puno gyud ang mga sakyanan mga amigos nga pasayroan kay tungod sa kadaghang tao mga amigos. Ug nanata sa atbang Super Metro, nya kan gibarugan ako mga amigos, naani siya natungod sa 138 mall. Mao na siya intan sa 138 ug nanata sa sulod mga amigos kay mag-CR ta kadiyot. Nya unya simpre na namin ta mga amigos pagkauman og CR, unya daghan sag tawo ang 138 ay puno-puno pod. Taud-taud mga amigos ning gawas ko kay wala man koy gipalit dito og nakita nako ning mga tent nagsugod nagplastar ang mga negosyante. Kasagaran mga negosyante ang mga amigos mga Muslim. Kanang mga tent ba kana stall mo na siya. Mao ni diring dapita ang McDonald's mga amigos. So nya at bangana is Novo. Yung mao ni karaang Eden ay katong Eden ganing sinihan. Pagkuman nato ning kaon ko mga amigos. Ni palit lang ko barbecue ngayo kog sabaw. Mao na ni siya sitwasyon karon sa Puente dapit mga amigos ang katong BRT. So mao ni siya katong payong-payong na nakikita ba ako kana ano siya payong ang forma kay dahon nya ginama sa stainless o kanang ambot kahoy baga na siyang kuan kan brown color. Dito sa unahan padung sa Jones na siya mga amigos. Na siya nagbarog ko ani dapita mga amigos sa may bus stop. So na ni siya bus stop nga galihan lang og kuan kanang kana ba yellow color kana. So ari ka makasakay makapara og jeep. So natungod na pud siya sa kuan mga amigos sa maong kanang gibutang BRT at bagrani siya sa kanang kuan kanang 20 circles minya kana nay kuan ba dakong Christmas tree. Unya sa left side nga kung gibarugan mga amigos makikita na to ang mga stainless nga wala pa mataod nya mao ni ang view nga sa BRT mga amigos. Ako kilid sa kuan gani mga amigos sa may Crown Regency Hotel. So mao ni ang Christmas tree mga amigos nga naa sa 20 circles minya. Padung di kukulo na ni mga amigos dala hike ba